sir. Lakop ko ron. Ah, sige sir, wala na ko sir. Klik. Singalan din mo. Makin sir. Ilan din mo edad? 12 sir. Kabalo ba ka? Nga bawal ang mag-drive ang underage dito sa highway? Balita ba na sa radyo? Sir, wala ra ba dyan may radyo sa balay sir? TV ra ba dyan? Ari ka padulong. Sir, sugo ko sa mga papa sir. Sige, sugo din ang papa. Palit kong isa kapalitong pusporo sa okay-okayan sir. Ah, ano ba di? Pusporo sa okay-okayan? Na daw sir ay, okayunon pa. Isa rin ang papa. Akong papa sir, mo ang bana sa akong mama. Ah, kabalon lagi ko. Imong mama, kinsa man? Ang akong mama sir, mao Japon ang asawa sa akong papa. Lisensya ni mo helmet, aman. Imong mama, helmet lisensya. Tarunga ko ba? Ikaw sir, dagan mga kapangpan na. Dito na! It's the motherfucking Eagle Double G. Ano dyan? Taga-asalay ka. Taga-asalay ka. Ang among balay sir. Uy, isa kapos puro napalito sa... Ito na sa tapad sa among mga silingan. Ito na yung mama. Ay, kila, Jud may radyo sa balay sir. TV ra Jud. Ay, tanaw sa matang. Imong mama, helmet lisensya. Tarunga ko ba? Ikaw na laway.